Mabungahong kagabhion mga igsoon. Ang atoang first mission ganina di ay nahitabo gyud no. Gahapon kahibaw na mga birthday nako nya. Karong adlaw tumatik na naday tay mission no sa ika-41 na to katuig nga nagpuyo nining kalibutan. Gitagaan na tag mission sa Ginoo mga igsoon nga mo share sa iyang balaang pulong. So mao na ni biyahe na ta kauban sa atuang baubao. So, aning taknaa akong kauban igsoon nga kuang usa ka disciple nga taga Sandingan, Luon. Dara si Brad Jonathan or Brad Joy Joy. Kay dili man pwede ako ang asawa kong anak kay bilin man kay eskwela mong anak igsoon. So mao ni naabot na diri sa location na to sa Maribohok kay musuway ta sa ilang floating. No, na ay actually birthday ni nanay no sa mama sa nag-invite na to igsoon. Mao na nga ning arita diri kay gi-invite man ta para mo share sa pulong sa Ginoo. Dili relihiyon na tong i-share kung dili pulong sa Ginoo. Unya ni abot ta diri sa ato ang location mga igsoon nga nagpaabot ang floating ba, no? Kay manakay ta. So ako ang disciple igsoon si Brad Joy Joy or Brad Jonathan. Iyahang gidala ang ubang mga pagkaon, tubig niya ako sa nagsunod ko kay isakay na diha igsoon nilatay taning gamayng taytayan ba no. So again mao ni atong first mission sa dang nisulod ta sa another chapter sa akong kinabuhi nga 41 years old 41 ka tuig nga giampingan sa Ginoo. So nata diri sa Maribohok, Bohol, nindot sa dilang floating diri dako kayo. So na-amaze lang mi kay mostly sa floating nga makita nako. Gagmay raman nya napag yung slide oh. So mag-enjoy jud ang mga ligo diri labi na sa mga bata. Dako jud siya kay mga igsoon no. So ako din gipasalamatan ang nag-invite nato igsoon nga moari diri mao ni ang mga anak nila oh sa nag-invite nato. Agikan ni sila Manila di ay. So mao ni tagsara sila diri sa Bohol so ning bakasyon lang sila. Unya mao lagi ni kay birthday ba nag-invite tay igsoon bulahan kay ta kay na-invite ano. So salamat day kayo followers no ni sila nato igsoon nga ang iyang kapikas ang iyang husband na sa barko seaman siya unya nara sa Manila nagpuyo na ni sila. Unya salamat kay sa kahigayunan day nga gihatag sa Ginoo nga apel ta diri mga igsoon praise God no darata og malipayon gani ako ang disciple diri si Brad Joy. Unya ning taknaa gisugdan na ni ning andar na ni daga na ni birahon ta padung atong lawom ba sa laut gyud kay mas dindot man gyud kaliguan dito. So mao ni mga igsoon nagigdahigda na diha akong kauban kay nindot kay hangin ba nindot jud kay panahon ako ring gipasalamatan ng Ginoo ganina kay nindot kay panahon wala gi ulan nya dili pud siya kayo init. And this time igsoon gi tawag na ko nila kay mag-start na daw nga muhatag ko og gamayng mensahe para nila labi na sa nag-birthday unya after that mulid sad kog prayer no. So mao ni nagtapok sila diri igsoon niya mo share ta sa pulong sa Ginoo ani nga time. So of course nagpaila ko kung kinsa ko kay wa man ni sila kaila nako. So nakaila gid ako diri kanirang mga followers nato. So salamat sa Ginoo again sa blessed opportunity and this time nagwali na ko diri igsoon. Nag-share na ko sa pulong sa Ginoo. May tungod sa kaluwasan, may tungod sa kabag-uhan sa kinabuhi. Unya way laing makahatag og kaluwasan or kabag-uhan sa tong kinabuhi. Si Kristo ra gyud, it's not a religion. So mao ni mga igsoon, atong giampuan ang birthday celebrant no si Nanay kanang naka-blue. 82 years old no. Blessed kay ko igsoon kay naka lead kog prayer ni Nanay. And then after that ato sa ning giampuan ning grasya nga nasa atong atubangan para sugdan na nato og salo-salo mga kaigsuonan unya. Of course pag human nato ani og ampo sa pagkaon sa grasya nanganta tag happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Day to you. Iblulo na ganda na.
So pag human ng tanan, nangaon na ta mga igsoon, no? Lindot kayo lamian kay mga pagkaon ba. Busog jud kay mga igsoon, salamat sa Ginoo. And after that, pagkabusog na namo igsoon, minguna day mi uli. Nananghid mi nila nga muuna mi uli kauban sa ko ang usa sa disciple kay muhapit pa mi sa Loon Police Station kay ang amuha jung girumbo next is mo share mi sa mga piniriso dito sa Loon nya. Mao to naabot mi dito sa police station nga Malipayon kay nag-share mi sa pulong sa Ginoo sa hipe dito. So ako rin gipasalamatan si Chief si Major Ray Olar nga nindot kay pag-welcome namo sa station. So niuli mi mga igsoon nga Malipayon tungod kay successful ang mission uban sa tabang sa Ginoo. Busog mi sa spiritual, busog sad mi sa physical. So ang himayog dungog akong ibalik sa tung buhi nga Dios.